Ayo, masong adlaw kanyang tanan diha. Magsugban na puta karong adlaw. Today is Sunday. It's the 2nd of May. So May 2. Kuan, dili ka ng fiesta gapon sa Tagbilaran May 1, pero bawal man ang fiesta karon kana may COVID. So magfiesta taga tuwa dire. So magsugba ta atong hiwa-hiwaan gamay kay para maluto po din tawon ang ilawom sa ato ang pork kay para dili ta maglisod gyud ako, dili ra ko expert og mga sugba-sugba. Pero yeah, so far so good sa mga so far so good. Na putay buwad ana o ato po nakapilon og sugba ng ato ang buwad diha. So aside sa atong pork ni sinugba, magsugba po tag usa ka buok buwad, usa ra gud pud ka buok buwad kay kuan daghan naman pud ang pork. So sakto rang usa ka buwad kay kisa naman po mukaon ahong itaishi kay di siya ganahan aning akong ning pork kay murag di siya kadulot kay pangag na bitaw na po ng senior na no loy di kay loy na po kay lugos na po tawon makakuan maabot ra po tanang panahon na matiguba magor na ta senior lugos ta makadot in tawon. So natay dahon syempre dili jud ta mawadan og dahon sa lemon or dahon sa buongon, murag buongon man siguro na siya, di ko sure kung saan na siya, murag buongon na siya, pero na siya sa gawas dito sa among panimalay. So di ana ready na natong gi-marinate. Like, OMG, masuk kini siga na atong kalayo diha, masuk kini kuan nakapabagar to in tawon ko kay na aberiyam na akong itaishi na piang iyahang dapit aring tikas tiil mo tong ako ang maghaling, dili siya pwede ang maghaling, so ako gyud ang maghaling. Masuk kini siga ra pod in tawon. Salamat Lord, kini siga na. So while waiting diha sa ka-pork ha, diha sa pagpalami sa diha, pagtambay-tambay sa diha unya, diha pud ang view sa among likod mo ni bato, as in daghan sa mo bato kasi gusto mga jud bato to batuhin mo ng tinapay. Kapag binato mo ng bato, batuhin mo ng tinapay, pero wala akong tinapay, babatuhin ko rin kayo ng bato. Among manukan nagamay nagamong manok ambot sa aguban, pero ang uban kay mo nangamatay diara, nakapabaga na gid ko. And then ang sunod na isa ko nang ibutang ang atong pork para maluto na. Hindi ko magluto ato na pong kaunon kay lami na jud sa may ng pork. And then pero karon wala tay soft drinks, wala tay coke, okay ra magtubig-tubig sa lang taron kasi siguro pa ta og coke. So di ana, so waiting na lang na maluto na siya. A few moments later. So di ana naluto na gid ang atong pork ato sinugbang baboy sinagbong baboy mo diha tagkuan ra 25 ra ang takos, pero sa uban kay 50 ba mahal na jud mo atong sawang karon, ambot lang mahal jud mo na gold siguro na ilang baboy bitaw, pero mahal naman gid ang mga pamaliton gid karon maong 50 per takos na 50 or mas mahal pa gid ang sa ubang mga restaurant. So di nato nang hiwa-hiwaon ang akong hiniwaan is tinapulan dinagko kay gidali nako kay gutom na ko, gusto na jud ko mukaon mo nang dinagko na lang sa diri diha kay mas dako di ba, mas ducks, mas lamian, di ba? Kasi may ganahag jutes. Again, kasi ganahag jutes. Wala, ganang taog ducks. So, akong hiwaon ng atong pork. Bana po ng iring, no? Bana po ng iring. Nato dihay ka ng tanduay ram light. Kasi gusto makigtagay ng tanduay. Bitaw. Dili na siya tanduay. Kuha na siya suka. Suka nga na sili. So, muna siya marag sukang pinakurat nga lamian ka. So, ang akong ibutang rani is ka ng kamatis and then suka with sili. Wala man gud laing mga panakot pa diha. Like kanang uban bito ni kahuman bito nilag sugba pungbutangan og mga panakot. Ang importante ana ang kalami sa pag-marinate mo, dili lang kana mga panakot. Dili lang kana bitong ang sauce, dili mo gud ang sauce, dapat ang saligan nimo ang kalami sa pork with or without the sauce. Dapat lamian siya, di kay malamian na siya with the sauce, di ba? Tama ba ako? Hindi. Let me know. Comment down below kung tama ako hindi.
2,000 years later. Hello everyone, so welcome back to my channel. This is Charles M. So mga unta sa atong gisugba na pork. Lamian kayo ni siya kay ako ang nagtimpla din ako po ang nagsugba. So let's eat now. Siyempre, dili gud mawala ang ato ang rice. Rice terraces. Nagitay rice. Dire. And then, syempre, natay kamatis. Walay bumbay. Kay, wag di ba tawag bumbay kay wala may bumbay. So, natay kamatis. And then, naapoy. Si tawagan na, suka. Natay suka. So, itong tilawan. Lamian. Dili lang kayo na ako dugayon yung video. Ang kuan lang is basta matilawan ako ang akong sinugba ug lamian ba o dili. May pagkita na ko ninyo. May pagkita ang akong reaction. Yun na, lamian dyan. It's not because ako ang nagtimpla, dili tungod ako ang nagsugba. Pero tinuod lamian dyan si Jajamo. Kaya na lamian. Mayang ikaw pag sugba diha. Kaya labi, og lamian po din mo sinugba. So dili ra tama na akong video motiwas ko og kaon. So dili ni siya mukbang. Murag ako lang ipakita og lamian bagyo ang akong kuan. So I think dili ra tama. Salamat sa inyong pag-suporta. Please continue watching and supporting my videos. Charles, I'm here.